khongjom War Memorial Complex. Sige, ani siya kari kauya ba? Ano ko sa ano lay sanga na pagi Macin manawro. ano iram mani iram liya hay dito mo indo dito ko. Ano ko sa? Amna samtang samke ba mo. Oh. Ang sinsana rin. Ay dia na di si phong wa ki ji na. Ano sa sa. Nada ba? Ko ni ni siya na ga. Marak sa di brok ka sila la sana ra sila. Aro marak. Ete wa ki ko ngi ji ni ke ko. Nanggi kay ngodu ko era di today di sa meno ni. Ngarang sonda sangam lay buti da kamas. Sebenarnya kamu ya. Sebenarnya tinggal di dalam. Ada kar kamna ri sida kam. Tinggal di iway. Ha. Tinggal di iway. Di mana? Kan ni kota video ini ada di.